Maupay na adlaw tainjuan. Welcome to RH Mahinog Sampung Halamang Gamot Garden. Sambong. Ginatabangan niya ang atong kidney nga magawas ang mga nasala nga hugaw sa lawas pinaagi sa pag-ihi. Makatabang pud kini nga malikayan ang bato sa kidney ug pagpanghupong. Ampalaya. Para kini sa adunay diabetes mellitus. Makatabang kini nga ipaubos ang blood sugar level. Lagundi. Kani makatabang sa ubo, hubak, sakit sa ulo, sakit sa panit, ug samad-samad. Rayuma, pinaakan sa insekto, ug pwede pod kini gamitong pangligo sa masakiton. Bayabas, para kini sa sakit sa ngipon, kalibanga, ug panghugas sa samad-samad. Yerba buena, para kini sa mga sakit sa kalawasan sama sa sakit sa ulo ug tiyan. Para pod kini sa rayuma, arthritis, ubo ug sipon, sakit sa ngipon, dysmenorrhea or sakit sa puson, kasukaon, kalipungon, ug mga pinaakan sa insekto. Tsaang bubat, para kini sa kalibanga ug sakit sa tiyan. Niyog-niyugan, ang liso niini pwede gamiton nga pangpurga. Bawang or ahos, para kini sa adunay high blood, sakit sa ngipon, ug makatabang sa pag-us-us sa blood cholesterol. Ulasimang bato, para kini sa adunay rayuma o gouty arthritis. Ipaus-us niini ang uric acid sa atong lawas. Acapulco, para kini sa mga sakit-sakit sa panit, sama sa ringworm, athlete's foot, ug scabies or koriko. Timani, kung kamo adunay mga mabatian nga reaksyon sa panglawas sama sa katol-katol, undangi ang paggamit niining mga halamang gamot ug magpakonsulta sa pinakaduol nga health center. Ug mao kini ang atong mga halamang gamot. Gamiton nato sa insakto aron ang atong panglawas maayo. Dahil sa Healthy Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga.